Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa unang mga siglo sa simbahan, mitunga ang usa ka dako kaayo nga kontrobersya nga gitawag og Arian heresy nga nagtudlo nga si Jesus dili tinuod nga Dios kundi usa lamang ka binuhat. Ang pag nagtukod ani nga mao nga pangisip mao si Arius, usa ka pari gikan sa Alexandria nga moingon nga adunay panahon nga wala pa si Kristo. Busa dili siya co-eternal sa Amahan. Alang kang Arius kay naamay panahon nga wala pa si Kristo apan naa na daan ang Amahan. Therefore, si Jesus dili ka level sa Amahan, mao nga dili siya tinuod nga Dios. Kini nga pagtulunan nakahatag og dako nga kalibog og pagkabahin-bahin sa simbahan. Ug tungod niini, gitawag ang usa ka dakong konseho o council sa mga obispo aron sulbaron ang isyu. Kini ang gitawag nga Council of Nicaea niadtong 325 AD. Dinhi gipadayag sa simbahan nga si Jesus consubstantial with the Father o usag yun ka Dios uban sa Amahan. Gipamatud-an nga si Kristo dili ilang propeta o binuhat kundi tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Ang Nicene Creed nga atong gina-recite hangtod karon na tao gikan niini nga konseho o council. Nining maong dakong tigom sa simbahan, gibarugan sa simbahan ang iyang mga pagtulunan o giklaro ang mga sayop nga pagtulunan ni Arius. Kini nga kasaysayan nagpakita nga ang kamatuoran kinahanglan panalipdan gayud. Ug kini nga pakigbisog sa kamatuoran nag-andam nato sa pagsabot sa ebanghelyo karon. Sa ebanghelyo nato karon naata sa katapusang panihapon diin gipadayag ni Jesus ang pagluib ni Judas ug ang paglimod usab ni Pedro. Intense kaayo ni nga higayon. Daw nabug-atan si Jesus sa iyang kahintang apan siya nagpabilin nga matinud-anon sa iyang misyon. Unsay makutlo nato karong Martes Santo? Unang punto, bisan pa sa pagluib sa tao, nagpadayon ang gugma sa Ginoo. Sa dihang gibutyag ni Jesus nga usa kanilang mga apostoles magbudhi kaniya, dili malimod nga sakit jud to kaayo nga kasinatian. Labaw na gyud nga kini gikan sa usa sa iyang mga higala. Ang pagluib nga buhaton sa mga taong suod nato mao ang pinakasakit nga kasinatian. Mas grabe ang sakit kung ang magpasakit sa imuha are those closest to you. Ilabi na kung miyembro nimo sa kapamilya, unayon ka o pasakit o traidoron ka. Usahay kita usab, mahimong hudas pod sa uban, pinaagi sa atong mga desisyon. Apan ang ehemplo ni Jesus nagpakita nga bisan pa niini ang gugma sa Dios wala jud nahanaw. Wala niya giundang ang iyang misyon bisan nasakitan siya. Kini ang klase sa gugma nga lisod sabton apan sayod tang dalaygon gayud. Busa kung kita masakitan tungod sa pagluib atong tan-awon si Kristo. Bisan sa sakit nga iyang nahiaguman, siya nagpadayon sa paghigugma. Bisan pa sa pagluib sa tao, nagpadayon ang gugma sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang tao makasinati og kapakyasan apan kon maghinulsol naay kausaban. Si Pedro, bisan sa iyang pagtuo og kasuod nila ni Kristo, nakahimo paghihapon sa paglimod kang Jesus. Giingon ni Jesus kaniya, "Before the cock crows, you will have denied me 3 times." John 13:38. Sabi ni Saya pa, "Sa dili pa mo tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo." Kini nga pahimangno nagpakita nga si Pedro dili perpekto. Kita usab sama kang Pedro mahimong mapakyas sa atong pagtuo, dili lang makausa apan sa makadaghan. Makalimuta sa Ginoo sa panahon sa kahadlok o panahon sa mga kalisdanan. Apan ang importante mao ang atong tubag human nga kita
mapakyas. Si Pedro nibalik siya naghinulsol og nahimong haligi sa simbahan. Busa adyaw kahadlo kung makasala ka. Ang Ginoo anda mo pasaylo og modawat balik. Ang importante mao ang paghinulsol og pagbalik kaniya. Sama kang Pedro, mahimo kitang bag-uhon sa grasya sa Dios. Ang tawo makasinati og kapakyasan apan kun maghinulsol naay kausaban. Story time. Adunay usa ka popular nga istorya nga nag-ingon nga gisagpa ni Saint Nicholas o ni Santa Claus si Arius nga heretic didto sa Council of Nicaea. Si Arius mao ang nagpakatap og panghuna-huna nga si Jesus dili igsama sa amahan. Kaya lang kang Arius nay higayon sa panahon nga wala pa si Jesus apan naa na ang amahan. Mao nga alang kang Arius, lesser degree ang pagka-Diyos ni Jesus kumpara sa pagka-Diyos sa amahan. Mao nga tungod sa pagpakatap ni Arius sa sayop nga pagtilunan, nasuko si Saint Nicholas sa iyang nadungog. O wala na gadyod niya napugngan ang iyang kaugalingon. Nasagpaan jud niya si Arius o nahunong kadyot ang konseho o ang Council of Nicaea. Kini nga popular nga istorya dili sigurado o nahitabo o base gayud sa kasaysayan apan usa ka gitawag nga hagiographical account. Hagiographical account pasabot nga kini nga istorya wala mituaw sa panahon ni Saint Nicholas apan diha na lamang sa paglabay sa mga katuigan. Apan kini nga hagiographical account nagpakita sa kalig-on sa pagdepensa sa pagtuo. Nagpahinumdom kini nato nga ang kamatuoran kinahanglan panindigan apan kinahanglan usab nga buhaton kini uban sa gugma. Of course, sa atong panahon dili na makiangayon nga managpa pata o manakita og laing tawo aron lang labanan ang atong pagtuo. Ang pagpuyo sa kamatuoran mao'y labing dakong pamatuod kung makita kini diha sa pulong ug sa buhat. Ang tinuod nga depensa sa pagtuo makita sa kinabuhi nga matarong. Ug sa katapusan, ang gugma gihapon ang pinakadakong testamento sa atong pagtuo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, sa atong pagpamalandong karong Martes Santo, gihagit kita sa nga tan-awon ang atong kaugalingon diha sa istorya ni Judas ug ni Pedro. Basin usahay kita muluib pinaagi sa atong mga sala ug usahay mulimod pud ta pinaagi sa atong mga kahadlok. Apan ang maayong balita mao nga ang gugma sa Ginoo dili mawala. Gitawag kita nga maghinulsol ug mobalik kaniya. Ayaw kahadlok sa inyong mga kahuyang kay diha mismo mosulod ang grasya sa Dios. Himua nga ang inyong kinabuhi mahimong saksi sa gugma o pagpasaylo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.